Karong adlaw sa kalendaryo sa atong simbahan, gisaulog nato ang gitawag og Passion of John the Baptist or pagpasakit ni San Juan nga magbubunyag. The martyrdom of John the Baptizer. Sa atong kalendaryo sa simbahan, duha ka mga pangilin ang atong gipahinungod alang kaniya. Primero, magpiesta taog Hunyo 24, mao ang pista sa iyang pagkatao. June 24, the birthday of John the Baptist. Mo ang piesta po na sa Garcia Hernandez. Karon, ang gipistahan nato, dili ang iyang birthday, but ang iyang pagpasakit o ang iyang pag-ula sa iyang dugo aron pagbarog sa kamatuoran. Unya kung maminaw tagmaayo sa Ebanghelyo, ngilngig ang pagkulagway sa Ebanghelyo sa iyang kamatayon. Nganuman, si San Juan nga magbubunyag, wa mamatay og high blood, wa mamatay og diabetes, wa mamatay kay na disgrasyag motor, but yun saman, lungguan og liog, putlan og liog. Ngilngig aso kay giputol ang liog, isuod pa og bandihado. Kailan mo mong bandihado, no? Narabay na ni Udtoron, dispensa sa na ni Udtoron, imagino nimo, og tao o niya ga kadugo-dugo pa napay nga kuan-kuan din gabitay nga mga kuan-kuan ugat-ugat, isuod og bandihado, ihatag, ibutang sa tubangan. O kita butangag og tao nga siga pa ng mata, di ba katamanagan. Gilungguan siya ulo. Kinsa may gasugo nga lungguan si Juan nga magbubunyag og liog, putlag liog, si Haring Herodes. Daghan na ba mangutan ng Father? Sige lagi ko. Kadang daghan laging mga Herodes anang Biblia atong makuanan. Kinsa maguna sila? Maura ba maurang Herodes sa pader kanang Herodes sa pagkatao sa Ginoong Hesus o kanang Herodes nga kapapatay ni Juan nga magbubunyag? Nay mangutana ingonan atubag anak dili. Naman katong Herodes nga madungog nato og panahog December, katong bitong kapapatay sa mga inosenteng bata kanang pistahan nato December 28. Mo toy Hero the Great. Mo toy ilang tatay. Mo toy gasugo nga ipapangita ang batang Hesus. Mao tong wa man makit-e, gipa patay to mga bata nga 3 years old pa ubo sa Bethlehem. Dili ni maong Herodisa ning gapaputol sa liog karon. Ija tong tatay. Salbahes ning mga Herodisa. Salbahes. Way kasing-kasing. Nga katong ilang tatay, kalima to maminyo. Kalima maminyo, 5 to'y asawa. Katong ilang tatay aning Herodes nga karon nga kapapatay ni Juan. Katong Hero the Great. Una sa 5 niya kaasawa, 3 pa kaasawa ijang gipatay. Siya po'y gapatay. Nasa 5 niya kaasawa, nakaanak siya og 7 kabuok laki. Una sa 7 niya kaanak, 3 pagkaanak niyang laki, isa pong giunay o patay. Isang giluba, mo to ilang tatay. So, 4 na may nahibilin, 4 na kabuok ang nahibilin kay 3 may gipatay. Usa ni ining 4 ka mga anak ni Hero the Great, kini si Herod Antipas. Mao ni Herodes nga nasa Ebanghelyo karon. 4 na sila kaigsuon nga nahibilin nga wa patja sa ilang tatay. Unya, ang iyang igsuon, usa sa iyang igsuon nga si Felipe or Herod Philip, didto man sa Roma. So wa dito sa Palestina gapuyo. Iyang surikbot ag asawa sa iyang igsuon, mao ni si Herodias. Iyang live-in. Karon, si San Juan nga magbubunyag gasigig ingon, ikaw hari maunta ka, nganong nakig-live-in magkag-asawa sa imong igsuon,
ngilad na. Hari ka, leader ka sa mga tao, unya ikaw maoy among modelo unta og ehemplo. Ngano man na? Nganong imo mang gilibin ang asawa sa imong igsuon? Naminaw unta si Herodes niya. Nakabantay mo sa Ebanghelyo, bisag nasungot si Herodes ni Juan nga magbubunyag, mura siya og maminaw ni Juan kay mura sag samukon siyang konsensya. Naturalmente gadumot ang asawa ni kining yang naasawa nga murag live-in partner ni Herodes kay threat god si Juan, hulga si Juan nga magbubunyag sa iyang mga pribilehiyo nga asawa god siya hari, kabit-kabit og hari. Di gadumot siya ni Juan nga magbubunyag. So kay ga birthday man naghari. Nya pag birthday na kining baji pong hingsayaw din nga anak ni Herodias, lain po nig amahan. So questionable ko ning ilahang mga kinabuhi. Hingsayaw man nahimuot pag adjog hari. Ingon naghari pangadto bisag unsa kay sus lamia ka mo sayaw. Didto ingon man agdalagita hindong bang isang mamag, nay sama nangadto man naghari say hong pangadyoon. Sama yung gusto, sama imong gusto. Ingon mang isang nanay, ingna nga palungguig o si Juan. Kay nasilag man pag-adyo si Herodias ni Juan kay si Juan may sigig sulsol sa hari nga buwagi ng majiha kay asawa na sa imong isuon. O niya ana nalungguan og liog si San Juan magbubunyag. Karon, unsa may leksyon nga atong mapupo sa Ebanghelyo? Ari ta una mamalandong sa kinabuhi ni Herodes. Kabantay mo mga igsuon, si Herodes singhimog usa ka desisyon or usa ka hukom, usa ka promise taliwa sa iyang gitawag og heightened emotion. He makes a promise, a decision based on impulse. Kabantay mo ni Haring Herodes, pirti ni siyang lipaya. Naghinubra ijang kahimuot sa ijang birthday kay nay dalagita nga hingsayaw. Lipay siya sa pag-adyo, ingon siya, pang-adyo, bisag unsa, bisag pagkatunga sa hongingarian, ihatag na ho nimo. Based on impulse. Piligro din yung mohimo tag desisyon sa kinabuhi o ipasikad nato og mga emotional nga mga impulses. Nga naman makaguba na nato. Ang tinuod yun nga hukom sa kinabuhi, ang maayo nga desisyon sa kinabuhi, kung imong huna-hunaog maayo o niya imong ampuan. Muhimo gani kag desisyon tungod kay nasungot kapag ayo, or muhimo kag desisyon kay muna nimong lipaya, di na maayong desisyon kasagaran, magmahay ka ana inig human. Mumini natabo ni King Herod, he acted based on impulse. Unsa maning impulse kana bang mga sudden emotional outbursts. Muni peligro. Uga bukaw-bukaw gani imong kasuko sa imong bana o sa imong asawa, nakataliwa sa tuman imong kasuko, unya mo desider ka magbuwag mo, magbahin mog anak, magbahin mog properties, ayaw ginaghimo ang anuman. You are not in your normal state of mind. You are not properly disposed. Nganuman naa man kataliwa sa kasuko, di man normal imong paminsar. Peligro din yung mga desisyon nga himuon kung wa ka sa sakto nga paminsar. Kung naghinubra imong kalipay or naghinubra imong kasuko or naghinubra imong kaguol. Muna eleksyon nato karon nga mapupo diha sa gihimo ni Herodes. Ikaduha o katapusan, ari na punta sa kinabuhi ni Juan nga magbubunyag. Sa panahon kaniadto, dili basta-basta nga mo question kag hari. Si Herodes naay katungod og siya dunay kontrol sa kinabuhi sa mga tao. Makabuot siya kinsay ipapatay o kinsay dili. Kay bao si Juan nga magbubunyag ana. Pero kay bao man si San Juan nga magbubunyag nga nailabawng hari nga angay silbihan, ang Dios. Mao nga iyang gipakita
nga ang iyang gihimo nga pagtulig sa ni Herodes sa dili maayo niyang buhat, iya ning gibarugan kay kahibaw man siya nga mauni ang tinuod. Mo pa ni mahitabo nato usahay. Daghang mga tao sa kalibutan nga sila mo'y nahimong maot, sila mo'y gipatay, sila mo'y napriso, sila mo'y gidaog-daog sa usa lang kabuhat nga hinsulti sila kung unsay sakto ug unsay maadyo. Daghang mga ingon ana. Kana bitaw mo palagag mga anomalya sa opisina, ikaw mo'y mobulgar sa mga palusot. Dako mang mahitabo nga kontrahan ka, initan ka, paningkamutan pa ka nga mataktak, makuban ka kaldero. Usahay gani ang uban ipasalvage, ipapatay. Muna'y dagan usahay sa mga tao nga mobarog ug unsay tinuod ug unsay sakto. Mamahimo nga kita mo'y mahimong maot sa kalibutan ug maot alang sa mga tao ug babag sa ilahang mga plano. Mao nin hitabo ni Juan nga magbubunyag. Imbis gasulti sa unsay adyo, unsay tarong, siya mo'y napatay. Nganuman gitan-aw man siya nga babag sa interest sa hari o sa mga tao nga nagpalibot sa hari. Apan bisan pa ni ana, gipakita niya ang iyahang kaisog o kabayanihon. Sa itong pamalandong mga igsoon sa Ebanghelyo karon, asa ba nato matandi atong kaugalingon? Parihas ba kita ni Haring Herodes nga hinghimo og hukom, hinghimo og laraw, pinasikat sa iyang naghingapin nga pagbati, nga wa niya hunahunaa og maayo ug wa niya pamalandungi? Or parihas ba ka kita ni Juan nga magbubunyag nga dili kita mahadlok mo atraka sa bisan unsa nga gahom, bisan unsa nga institusyon, kay nahibaw man kitag unsay kamatuoran ug unsay tinuon. Hinaot nga ang mga paayong panig-ingnan ni Juan nga magbubunyag, mapuy-an pod nato sa ginagmay nga mga pamaagi aron sa ingon ni ana sama kang San Juan Bautista, mahimo kita nga testigo sa unsay maayo, unsay matuod ug unsay matarong. Amen.